maghuna-huna ganitag kaluwasan ang ato gidayong number one nga ma-imagine nga dili ta mahimutang sa peligro. Ana ginano, luwas good. Si Kristo mao ang gitawag og the only Savior, ang bugtong manluluwas. O sa iya karong gisulti sa atong ebanghelyo, mura magdili kaluwasan ang iyang gisulti. Di ba? Kung sa ato bang standard ba, murag dili kaluwasan kay iya naman hinuong giingnan ang iyang mga apostoles nga lutuson mo, daog-daogon mo, patyon mo. Niya, ay lang mo reklamo, ay lang sa kabalaka, padayon, kay maunay inyong kaluwasan. Naminaw ani, usaanis naminaw si Esteban. Og sa dihang niabot na ang pagpanglutos, gidakop na siya, kay matud pa sa unang pagbasa, may man kay siya mo sangyaw, may man kay siya mo lantugi, napildi man niya to mga leader, gihimuan siya og gitawag og false accusation. Di ba common man niron sa atong mga politicians, hasta gani din sa atong simbahan, mga leaders, basta masakitan gani sila, kani mga tinawag datog mga gamhanan, himuan dayon taog isyo. Niya nga to mga isyo, kana yung makapapriso nato, kanaging ilang word karon makapa-impeach, nga kuan ba, mga makadaot sa atong kinabuhi. O ang pinaka-worst yun, pwede tang patyon. Okay, lingay mong tupad. Yung na okay ra ni mo patyon ka. Patyon ka ba? Kay matod para ba diri ni Kristo, kasukan mo sa tibuok kalibutan tungod kanako. Og tinuod gina mga igsoon. Nya karon ngano man nga mao man ni ang pamaagi ni Kristo. Nganong dili man protection against pains, sufferings, and death ang iyang ihatag nato. Kaluwasan man kaha ang iyang gihatod nato. Nganong itugot ra man niya nga prisohon ta, batuon ta hangtod mamatay. Kani-gani si Saulo, pagsunod sa niya sa Ginoo, gipriso pud ni, human giputlan sa liog. Si San Pedro nga nisunod sa ni Kristo, gipriso sa paghuman, gilansang sa krus nga gibali ang uod diri sa ubos, ang tiil dito sa babaw. Nganong gitugot man is Ginoo? San Pedro kalungsod, gibangkaw, nga nagsunod man tatos Ginoo. Si San Lorenzo Ruiz, atong unang santo sa Pilipinas, torture og maayo dito sa Japan, gihumol atong septic tank, giunang uong atos ubos, hangtod namatay. Nganong gitugot man as Ginoo? May mga igo unta tos kilat, unta tong nag-torture nila. Katubag mo, nganong gitugot sa Ginoo? Mura mamog nangamatay. Wa sa ko'y klarong tubag, pero ang unag yung tubag, musunod magkatang Kristo. Unya, kay ang gihatag ni Kristo natong panigingnan, gilutos man siya, gitorture man siya, o gilansang sa krus, o gilubong, namatay o gilubong. Munya musunod magkataniya. Di ba? Mo ginay pinakaunang rason, follow the leader. Matod pa ni Kristo, why tinunan nga labaw sa iyang magtutudlo, why sulugoon nga labaw sa iyang agalon. Ilingay mong tupad, na musunod yung kang Kristo. Musunod ka. Simba man ka, musunod ka.
Ana. Nya di ka mo reklamo og libakon. Din aka mo reklamo og tamparuson. Din aka mo reklamo og daog-daogon. Mao na siya unang para nako number 1 gid na nga rason. Ikaduhang rason more ni siya sa theological. Mutuo man ta nga naatay kalag kining lawas kun ato ganing protektahan, ato ganing isalbar ang lawas, kasagaran gyud padung sa sala. Kanibang pagsalbar sa atong lawas padung sa sala. Ni ang sala mo'y makapatay sa kalag. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Wa mo kay nomdom. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu o ang akong kalag. Wa mo ingon si Salmo or si Esteban, bakit mo sa nigilitok ni Esteban, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Wa mo ingon si Esteban, dawata ang akong lawas. Wa sa ta mo ingon sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong lawas, espiritu. Nganuman kay kining atong kalag mauni ang dili mamatay, mauni ang dili matorture sa mga gitawag natog kalibutanon nga torture. Unsa may makatorture o makapatay sa kalag ang sala. Nya kun ato ganing panalipdan ang atong lawas, makasa kita sama pananglitan, di ka gustong hikawan sa pagkaon, kay di jud ka gustong magutman. Unsa may mahitabo? Imong taguon ang imong pagkaon, di na ka manghatag. Unsa man na kadaw. Daw. Ilingay mong tupad na di ka daw. Dili ka daw. Manghatag ka, December baron. Ana. Ay daghang kay mga daw Daw magani kay agianan, kanang agianan ba? Daw kayo kay siyang mga tanom, daw kayo nang iyang mga prutas. Ako nagpasalamat ko, ako laning i-mention kay murag di naman kayo normal ang gibuhat aning tawhana. Ang kana bang head diha sa CPDRC, ilang kuan warden, nagsigi naghatag nato dinhig saging, kay doon naman sila mga saging ipananom. O taga CPDRC, salamat sa inyong saging. Pertigyong nindutas mga saging ihatod nato dinhi, tag sa kabulig, tagurha kabulig nga nang liki sa kaguwang niya. Natural jud kay nga pagkahinog ba ang nakaapan, kay di na masad kumuka og saging. Pero pagka ninduta yun, manggihatagon kay ba, kalit lag anhi dinhi, muhapit si sir niya, hatag dayon. Hinoon basin sad og gitawag ni mutual giving, kay nakahatag man sad ta dito nila og tabang katong mga lingkuranan, the other katong diha Pocos Prison Ministry, mga 1,000 to ka lingkuranan nga plastic nya nangaguba man to, naka pinagis atong pag-solicit, nakahatag po ta dito og kuan another 500 ka lingkuranan niya. Ang katong 8 ka tent nila atong nailisan, kay nangaguba naman tong ilang luna atong gipang ilisan ang canvas, nailisan na sad. Mutual giving nya nganong ato man ang gibuhat, dili proteksyon sa lawas, kung dili ang pagkamanggihatagon, kining gitawag nato virtues, maunay makapahimsog sa kalag. Labi na gid ng pagpasaylo. Mao na si Esteban sama sad ni Hesus, di ba si Hesus gitorture iyang lawas nya sa dihang gabitay na siya sa cross. Unsa man iyang gisulti? Amahan ko, pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Si Esteban sa duna sad ni siya statement, wa din hinato mabutang nga murag ingon ani iyang gisulti. Pagdayon na gid niyang kamatay, kay gisigihan siya bato, niingon siya, Ginoo, paghuman niya
sulti ba to or before ni sulti siya aning sa imong makamot dawata ang akong espiritu. Niingon sad si Esteban na Ginoo, ayaw sila pakasada sa akong dugo. Mura ginana pagkasulti ba, ayaw sila pakasada sa akong dugo. Pasabot, gipasaylo niya. Kamong mga asawa, kung ang inyong bana adto na magpuyo sa iyang kabit, or kamong mga bana, ang inyong asawa adto na magsigkuyog sa iyang laki, unsay inyong isulti? Pasayloan sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Nindota kana mo the best kayo, no? Nya human ngay Pasko man ang iyang kabit ni anhas inyo, nya nihangyo nimo pwede ani kumatog ana kay magkuanta mag Noche Buena, ani ko mo join ninyo sa Noche Buena. Unsa man ikaw asawa, okay ra nimo dili? Unsay imong isulti? Basig mo ingon ka, amahan ko, patya na lang ni silang duha. Ayaw, ing na lang yapon, amahan ko, saan? Pasayloa sila, kay wa masayod sa ilang gibuhat. No, nga. Nya kay sila may nanood dito sa inyong kwarto, di naman kapasudlon sa imong bana, kay sila gid nga to'y magdog sa kwarto. Unsa may imong isulti? Sa imong mga kamot. Akong itugyan ang akong espiritu kay wa na may kamot mo gaus-gaus nimo tuwa na mas pikas. Bitaw kining pag-antos, kining pagpakamatay mao gid ni ang kaning gitawag nato bag liso nga mo pasabwag sa atong pagtuo. Og tungod ni ana daghan kayong kaayuhan ang nahitabo sa kalibutan. Conversions of sinners, transformation of hearts. Mo nang di kita mo surrender. Usas mga kaayuhan nato dinhi para sa mga tao nga naghuna-huna gyud sa espiritu, kani yung ato mga slots. Kaning namalit og slots, dili man na para sa ilang lawas ang ilang gipalit. Akong tan-aw ba? Kay kung para pa na ilang lawas, wa man tay gihatag in return. Kung dili, para gyus kalag. Ang kalipay kalag. Ang ato rong pinaka-immediate nga slot, ang Litson slot, tag 5,000, para na ni ugma. Nya karon daing adlaw mo ikatapusan nato sa registration. Ugma, mauna ang atong Christmas party. Nya namaligya tag 30 ka slots. Sa Litson slot tag bila to tag 5,000 nya as of yesterday nakadawat na tag 14 ka slots. Pakpak to 16 ka slots na lang ang kuwang. Basta yung pagmahurot na ni karon kamo wa pa kapalit ang premyo ra ba ani kay mawa ang inyong cholesterol o mga uric acid, no? Basta mo palit mo usa ka slot, mawa ngano man mo transfer ngadto sa inyong kalag. Malipay mo nang dili na ka mobati nga naapa kay sakit kay lipay kay ka kay ang mga tao dinhi nga mga mandated organizations atong barangay officials, chapel leaders o kauban nila malipay man ugmang adlaw tungod anang imong gipalit nga slot. Kani mga pipila lang ni ka mga examples ba nga kanang pag-practice og virtues, generosity, charity, forgiveness, humility, mao ginay pagkaon sa atong kalag. Nya kun malipay ng atong kalag, bisan pagbatuon ta, bisan pagbitayon ta, bisan pagtorturon ta, basta malipayon ang atong kalag, way sala. Di ragid na mo matter nato ang kanang mga physical tortures. Mo nang ingos Kristo ayaw mo kabalaka. Kaya ang Espiritu Santo mo'y muhatag ninyo sa tukmang gahom o grasya. Mao ginay atong timanan. Sige, nindog na ta.